Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Dalsaro. Nga maghatod sa labing dako mga nagunang balita ng mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Subo. Nakasinati ang Sugbo ug way puas nga pag-uwan-uwan sukad ka ginagkadlawon nga nakapikto sa daghang lugar sa probinsya. Pipila ka lungsod sa probinsya ang nakasinati og pagbaha. Unahon nato sa Mandawi City kundiin hugot nga gimonitor ang mga flood o landslide prone areas. Ani ang report ni Nico Sereno. Taas ang level sa tubig sa Butuanon River sa pagsusi sa GMA Regional TV kaganiha. Gumikan kini sa pag-uwan-uwan nga nasinati sa dakong bahin sa Metro Cebu. Ang mga residente nga nagpuyo palibot sa sapa, hugot nga nagmonitor niini. Kahinumduman ni atong miaging mga buwan nakasinati og pagbaha ang lugar human misuyla ang tubig. Sinoy Gerald nga mulupyo sa sitio Tambis, Barangay Umapad, usa sa nabahaan. Mao nga karon mabinantayo na siya labi na panahon sa kagabhion. Kato miagi sir asa putob tubig sa inyo? Sa dirigis may tuhod di babaw. Oo. Nga amo lagi hidanan lagi wag may truntog kay namang mga bisti masina na may pasaka ng babaw kay delikado magay sa may magamit pod. Mato ni Felix Wico, Operations Chief sa Mandawi CDRRMO, misaka ang tubig sa Butuanon River apan di kaayo dako. Hugot ang pagmonitor nga gihimo sa ilang personnel sa mga bahaunon nga lugar sa Dakbayan. Ilang awhag sa katawhan, padayon nga magmaigmat sa dagan sa panahon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Samtang Caroling hingpito sa mga ginilis Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang Mayor Junard Ahong Chan mas gustong usalang ka oras ang schedule sa Misa de Gallo aron siguradong makontrolar ang ginaghanon sa mga tao. Si Luan Mirondina sa report. Makigtigom karong adlaw si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sa mga kora paroko sa unom ka mga simbahan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu aron hisgutan ang schedule sa Misa de Gallo. Matod sa mayor, maminaw pa siya sa suhestyon sa mga kora paroko apan kun siya ang pabuton, mas gusto niyang ipahigayon kini human sa curfew. Manay sabutan either 5 or 5:30 ang ato ang ipahigayon nga Misa de Gallo, no? So mas maayo mo gani nga usa lang kay at least ang atong focus sa atong security ba dili bitaw balo na ka, no? Kinahanglan kita og tao nga muman gid ani niya. Matod sa mayor, kay 50% raman sa capacity sa simbahan ang tugutang makasulod, may mga lingkuranan nga ipamutang sa gawa sa simbahan aron masiguro ang physical distancing ug way tugutang magbarug aron malikayan ang pagdasok sa mga tao. Sama sa ubang mga dakbayan, higpit usab nga idili ang caroling aron kalikayan ang pagtakboy sa COVID-19. Bawal na to ang caroling sa pagkaron, no? Para dili mag-transfer sila mga lain-laing balay. So, ang ato agid karon na ipalabay lang sa nato ang
caroling, no? Gahapong adlaw, way natalang bag-ong kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa pagkakaron, moabot na sa 2,625 ang total COVID cases sa Lapu-Lapu City, apan naka-recover na ang 2,371 niini ug 135 na lang ang active cases. Uban ni Godfrey Rilien, Blue and Merondina, Balitang Bisda. Electronic o online na karon ang pagproseso sa business o mayor's permit sa dakbayan sa Mandawi. Kining kabaguhan gipatuman labi na nining panahon sa pandemya. Aron komportable ug luwas ang mga magbubuhis. Ang report ni Nico Serino. 2, 1 and launch! Pormal na nga gilusad ang EBPLS o Electronic Business Permit and Licensing System sa Mandawi. Ubos niini, online na ang pagproseso sa mga business permits ug renewal. Gipangunayan ni Mayor Jonas Cortez ang launching kaganiha, uban ang kadagkuan sa Department of Information Communications Technology o DICT ug Anti-Red Tape Authority. Ang Mandawi ang labing unang highly urbanized city sa nasod nga misagop sa sistema ug portal nga gitanyag sa national government. Kami sad ang mahimong first nga online gyud tanan nga wa gyud ta mo dawat because we give trust and confidence sa atong mga aplikante nga kabalo sila nga mo declare sila sakto nga mo butang sila information nga tinuod mao nang ato we give it to them. More and more NGOs are now adopting IDPLS. Many have developed their own systems and were recognized in our annual Digital Governance Awards. Kaniadto, dunay 16 ngadto sa 19 ka steps una makakuha og business permit ang mga negosyante. Sa one-stop shop sa miaging tuig, gi-streamline kini o gihimo na lang 3 ka proseso. Karong tuiga, mas gipasayon pa pinaagi sa pag-adapt sa EBPLS kundi hindi na kinahanglang moadto sa City Hall o Processing Center. Ang mga bayro nun, i-direct sub sa page sa Government Bank aron adto bayran. Ma-streamline naman nato ang katong kuan kay nga processes nga ilabi ang taasa, maglinya pa. And this is a perfect timing sa kuan tungod kay naamtas pandemic nga maglikay ta sa kanang kuan bitaw kanang face-to-face nga application. The business community is further benefited by the launching of the EBPLS because this will contribute to the ease of doing business. Sa miaging tuig, dunay moabot sa 16,000 ang mga rehistrado nga negosyo sa Mandawi City. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga gipang recycle nga basura sa kada barangay ang gi-exhibit sa plaza sa Talisay City Hall aron pagtabang kanila nga mas mahalinan pa. Kabahin kini sa programa nga Basura Ko, Panginabuhian Ko. Ang report ni Femery Dumabo. Kini mga pandekorasyon sa balay, mamahimong pang Christmas decor o pang ordinaryong adlaw. Hinimo lang di ay gamit ang gipanglabay na nga mga plastic folder ug plastic spoon. Anaw sa mga cup noodles ug bisan kini mga vials na ginamit na sa ilang barangay health clinic, parte sa gubaon nga electric fan nga gipang pinturahan. Ug nahimong mga anindot nga dayan sa manining chandelier. Mga plastic bottles usab ang gihimo nga lingkuranan ug lamesa. Anaw sa mga indigenous product sama sa bagol ug kawayan nga gihimong sudlanan sa mga tanom. Produkto kini sa mga barangay health workers ug tanod sa barangay Tabunok. Sa ubang barangay ilang gihimong gown ang mga plastic wrapper. Mao na mong gipangitaag paagi kung unsaon pagkuan unsay mga idea sa amo ang mga kauban nga makahimo nga pwede ra di ay ang mga spoon nga mga gikan sa mga fast food nga magamit ninyo makwartahan ra sad. Nagsugod kagahapon ang exhibit ug ubay-ubay na ang nahalin nga produkto. Samtang kini mga sakop sa ecological solid waste management busy sa paghimo sab og mga keychain, pitaka ug bag gamit ang mga sachets. Ilabi na nga aduna sila gatusan ka order nga dad-un sa gawas sa nasod. Unsa ka problematic ang mga plastic waste gani usani sa magkaklag up sa mga kanal sa mga estiros. Gihimo ni pinagi sa aproba sa mayor o sa mga barangay council inubanan sa ASBM board nga at least at source or in each barangay ato na ma-reduce ang plastic waste
into other products nga mabaligya pa. Ikaduhang tuig na karon nga gipahigayon ang exhibit sa mga produkto sa kada barangay sukad gilusad sa kagamhanan sa Talisay City. Ang proyekto aron pagminos sa basura ug paghatag og panginabuhian sa katawhan. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Abo ni Cebu City 1st District Congressman Raul Del Mar niabot na sa Sugbo. Hamubo nga tribute ug pasidungog aron pag-ilya siya natampo sa Mactan Cebu International Airport ug sa Cebu Ports Authority gipahigayon usab. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, isip paghandom ug pagyukbo sa mga natampo ni Kongresista Raul Del Mar, may nakhanay nga schedule alang sa public viewing sa iyang abo. Alas 10 ganihang buntag, miabot agi sa Mactan Cebu International Airport ang abo ni Cebu City 1st District Congressman Raul Del Mar. Ang iyang anak nga si kanhi kongresista Rachel Cute Del Mar mo'y nagbitbit sa urn nga gisudlan sa abo sa kongresista. Samtang ang anak nga lalaki usab ni ini nga si Bunny mo'y nagdala sa iyang hulagway. Misugat kanila ang mga kauban sa politika kanhi Mayor Tomas Osmeña ug mga kaubanan sa BOPK. Misugat usab si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ug kadagkuan sa Mactan Cebu International Airport. Gikan sa airport, gihatod ang abo ni Del Mar sa Cebu Port Authority diin gihimo ang hamubong tribute ug citation isip pag-ila sa mga nahimo sa kongresista kanila. Sa iyang tribute, gipalanog ni Attorney Steve Dikdikan, General Manager sa MCIA, ang kahinugon sa kamatayon sa 79 anyos nga principal author sa Republic Act 6959 nga nag-umol sa Mactan Cebu International Airport Authority. Dili man kaila personal sila si Leonito Miole, General Manager sa Cebu Port Authority, ug si Del Mar. Apan may palanog nga ang balaod nga gipangamahanan ni Del Mar nga nag-umol sa CPA mihatod sa paglambo sa mga pantalan sa Sugbo. Joining us to keep on striving, but most of all, that he considered us as one of his best creations. Starting with 1 billion plus asset, total assets now is 8 billion. Samtang mapasalamaton ang kanhi kongresista sa kainit sa mga Subuanon nga miduyog sa ilang kasubo tungod sa kamatayon sa iyang amahan. We'd like to thank you for the memorial today. When CPA made the video, my cousin Mike Lopez sent it to me, and my mom and I were watching it and we were in tears. Bob, ugmang adlaw dado ng abo ni Kongresista Raul Del Mar sa Capital Parish gikan sa alas 7 sa buntag hangtod na sa alas 3 sa hapon. Samtang wa pa giluwatang pamahayag, Bob, ang pamilya kabahin sa schedule sa iyang lubong. Bob? daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report. Upat ka mga lalaki nga ginudahang gun for hire ang nasikop sa kapulisan sa Minglanilla dito sa barangay Tubod sa Maong Lungsod. Ang report ni Famary Dumabok. Nangapriso na o gikatakdang pasakaan og mga kaso karong adlaw ang upat ka mga ginudahang gun for hire. Gila sila nga si Rolando Bunghanoy, 44 anyos, General Aro, 42 anyos, Ramonito Cansancio, 39 anyos ug Efren Bunghanoy, 25 anyos. Mato di Police Staff Sergeant John Ilustrisimo ang investigador nga nakadawat sila og tawag gikan sa mga concerned citizen kalabot sa mga armadong tao sa ilang lugar. Among gi-verify karon og apil ba ni sila sa kanang mga gun for hire kay kanang lugar diha god mountain area na siya nga which is daghan og mga ma'am gun for hire nga na giklaro na mo kung unsa gid ni sila kaning upat ka mga tawo nga naamong na dakban. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang usa ka Ingram machine gun og 45 kalibre nga armas nga puro suway mga lisensya. Nasakbit usab ang mga bala.
Matod sa mga nipatabang sa pulis nga nahadlok na sila sa ilang seguridad nunot sa pagduda nga may labot kini sa away sa yuta. Nahadlok man mi ma'am kay dili man mi makatug ma'am kay nahibong mi nila mga asa man mo siya naa mi bantayan nga kawayan kung ano manghilabot mo bantay mo ang kawayan dili man mi manghilabot yan nahadlok giharas mi nila ma'am ba sa among yuta ma'am kay papawaon mi nila ma'am. Apan rason sa mga dinakpan nga pang self-defense lang ang armas ug nga nasuguan lang sila nga magbantay sa lugar. Among bantayan dito kanaan ko noy kuan ma'am naamo ko noy kanang kuan dito ba naay pabantayan nila dito kuan kini bitaw mga kahok wayan wala may nga ana taon ma'am wala taon may nga ana ma'am di may nga ana gipabantay ra mi dito ora kuan mao gyud pa siyang gingon nga self defense ba kuan diha ba layo ra kami sa area. Ang Minglanilla Police subsob nga nihimo sa mga operasyon batok sa mga kriminal. Mao na mo ang gikuan ma'am, gipangusgan ma'am ang anti-criminality o kanang mga police visibility magroving jud. Uban ni Rinanti Quiñones, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Sa Negros Oriental, gilockdown kaginang buntag ang tibuok lungsod sa Valencia sa Negros Oriental nunot sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Sa executive order ni Valencia Mayor Edgar Teves, gisira ang mga border points sa lungsod. Gawas sa mga sakop sa media, pulis ug mga essential individuals, way gitugutan ang mga nagbantay sa checkpoints nga may laing tao nga makasud sa Valencia. Bisan ang mga kananan ug mga resorts gipasirhan. Apan ang executive order sa mayor, gibawi pipila katakna human gipatuman ang lockdown. Kini human nitawag ang provincial director sa DILG, kisuma pa kinahanglan ipananghid una sa DILG region o sa regional IATF ang pagpaubos sa lungsod sa lockdown. Gihimo kini sa mayor nunot sa di na makontrol nga crowd sa kananan sa Valencia. Sa hulagway nga kuha sa mga dumagitenyos, miabot sa tiilan sa higanting Christmas tree ang mga nangaon. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Upat ka adlaw na nag-zero sa mga bag-ong kaso sa COVID-19 ang Mandaue City. Gikalipay kini pag-ayo sa mga opisyales sa ang maong kalambuan. Apan mipahinumdom nga dili angay mo kumpiyansa ang katawhan, angay lang gihapong mutuman sa tanang mga health protocols aron dili mo daghan pagbalik ang mga natakdan. Matod sa Emergency Operations Center o EOC, mimbinos usab binoon ang mga test karong panahon labi na nga nag-holiday usab. Gihagom nila nga mios-os ang positivity rate sa gidaghanon sa mga nagpositibo itandi sa tanang na-swab sa labing unang ihap o wahing ihap ang sa COVID-19 cases sa syudad. May 76 na kaaktibong kaso, din 2,274 tanan ang nakarecover, 170 ang natalang namatay. That is good news, but it's not something that we have to be complacent. Kami nakadawat sa may report no nga zero nang Mandaue ni kuan na sad ang mga tao di kumpiyansa. Successive days, 0 cases, no? Wagi bisag usa ang diris Mandaue, but again ang ato ana unsaon nato pag-sustain, especially with the kanang holidays, no? Nga nya na long weekend, so daghan kay kon. Duha ka nurse ang nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Oriental. Suma sa Provincial Health Office, nagpositibo ang resulta sa RT-PCR test sa 45 anyos nga babaeng nurse nga taga Valencia o sa 35 anyos nga taga Dumaguete City. Pareho silang nag-alagad sa pribadong tambalanan sa syudad ug nag-confine sa ospital. Ang duha lakip sa 27 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa lalawigan. 11 sa 27 kabag-ong mga kaso natala sa Dumaguete City. Sa pagkakaroon, 651 na ang total cases sa tibok lalawigan sa Negros Oriental o 18 na ang nakalas. Apan tungod kay adunay 33 kabag-ong nangaayo sa sakit. 522 na ang total recoveries o aduna pa 111 nga total active cases. Taliwa
iwasan na sinating pandemya, inanay nang nabatyagan ang diwa sa Pasko. Sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gipasiga na ang dakong Christmas tree at tubangan sa City Hall kagabi. Ginama kini sa 500 ka mga gagmayng parol nga produkto sa Lapu-Lapu City Jail. Dungan usab nga gipasiga ang nagkadiiyang mga lanterns nga may nakaimprintang logo sa ika-500 ka tuig nga kasaulugan sa kadaugan sa Mactan. Ang mga lanterns gibitay sa mga street lights sa major roads sa Dakbayan. Samtang sa Dakbayan sa Sugbo, kagabi usab gipahigayon ang Christmas tree lighting isip pagsalulog sa ika-500 ka tuig nga pagtisok sa Kristyanismo sa Sugbo. Disenyo sa Magellan's Cross ang base sa giant Christmas tree sa Fuente Osmeña. Inay mga Christmas balls, mga hulagway usab sa mga anghel ang gipamitay. Samtang ang hulagway sa balaang bata nga si Senyor Santo Niño ang gibutang sa ibabang bahin sa Christmas tree hulip sa bituon. Gipasiga na usab ang mga dayan-dayan nga gipahimutang sa Center Island sa Osmeña Boulevard. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Usa ka doktor sa lalawigan sa Bohol di kampante sa bakuna alang sa COVID-19 sa kabalakang nga masusama kini sa controversial nga vaccine nga Dingvaxia alang sa practicing doctor nga si Dr. Dolorich Dumaluan nga iyang advokasya nga muhatag og katinawan kabahin sa COVID-19 ug unsang paagi kini nga malikayan. Gani bibisita usab siya sa mga kalungsuran aron ipaambit ang iyang nahibaw-an sa maugmatang sa baratian apan dili kampante si Dr. Dumaluan sa bakuna alang sa COVID-19 kay murag gidali kini sa mga pharmaceutical companies nga naghimo nini. Matod sa doktor nga mas maayong palig-unon ang immune system pinaagi sa maayong pagpahuway, diet, physical exercise o pag-inom og mga vitamins. Base sa record sa alas 7 kagabi, ang Bohol aduna nay 750 COVID cases, din 151 ang aktibo human makatala og 584 recoveries og 15 ang namatay. It's not that I discourage vaccine. That is if it is only safe and effective and not so costly. Just like the Dingvaxia, it causes a trauma. For a vaccine to be effective, it still needs time to conduct more studies. So many things we have to need to study. So let us just not rush. But if there's a vaccine, then let us wait to make it safe. Andam baguhon sa Mandawi City Hall ang palisiya sa curfew aron pag-accommodate sa mga musimba sa Misa de Gallo. Matod ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez, gitahasan na niya ang Executive Secretary si Attorney Ido Ibanez nga maoy makikistorya sa taga-simbahan. Kini aron pakisayran ang plano sa pagpahigayon sa maong Christmas tradition ug unsaon pagpatuman sa mga health protocols. Uyon ang mayor sa inisyal nga plano nga gawa sa kadlawon nga misa, mutak na usab og misa sa gabi aron mabahin ang gidaghanon sa mga manimbahay. Gipasabot ni Cortez nga ang ayang matuman gyapon ang tanang protocols aron kalikayan ang pagtakod-takod sa COVID. Kung mahan ay ang plano sa misa sa kadlawon, andam ang syudad mo-adjust sa schedule sa curfew hours. Og unsa ilang proposal, then mag-meeting ang EOC o mahimog mapamubuan nato ang atong curfew time, no? So na may discretion sa local matag LGU nga makakuan sa. So ato nang i-consider. Magpadayon ang pagpahigayon og Misa de Gallo o Christmas Novena Masses sa Dakbayan sa Talisay. Aduna nay gipagawas nga schedule alang niini diha sa Facebook post sa Santa Teresa de Avila sa Barangay Poblasyon sugod sa December 15 hangtod December 23 alas 7 sa gabi himuon ang anticipated mass ug duha ka misa sa kadlawon alas 3 ug alas 4:30 sugod December 16. Matud ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga lakip na sa kultura ang pagpahigayon sa Misa de Gallo apan giklaro lang nga masunod gayud ang tanang health protocols. Kagahapon ug karon nagtagbo ang mga kadagkuan sa City Toda, kapulisan, simbahan ug kabimburuhan alang niini. We will be meeting this week. We will allow it. Just the guidelines on how we will allow it will be discussed.
Hopefully magpadayo ng Misa de Gallo because it's culture of the Filipino. But as far as the barangays is concerned, di lang tamo allow sa gagmayng kapilya, but we will allow adto sa mga tagsa-tagsa mga complex. Lokal nga kagamahanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nagpaabot pa og kamanduan gikan sa Malacañang kabahin sa Christmas bonus. Gipasabot ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga tungod sa pandemya, apektado ang panudanan sa kagamahanan samtang higpit usab nga idili ang pagpahigayon og party sa kaniyang opisina sa City Hall. Giklaro sa mayor nga mga packed meals ug lechon gihapon ang andamon matag opisina apan idili ang kanta-kanta ug mga games. Magpaabot tag unsay kamanduan sa presidente o required ba ta nga makahatag tag bonus para sa mga empleyado. Basta labing siguro nga ang atong empleyado sama sa atong naandan, doon na sila madawat nga bugas o ham. Pinalahi nga matang sa Christmas tree ang makita sud sa St. Joseph the Worker Cathedral sa Tagbilaran City, Bohol. Ang Christmas tree nga adunay gitas-on nga 15 ka tiil ginama sa mga wa na magamit nga mga face mask ug face shields. Gibutangan usab kini og ubang mga dayan-dayan aron mopatigbabaw ang iyang kaanindot. Ang mga face mask ug face shields nga maoy gigamit karon isip usa sa pangkontra sa COVID-19. Magsilbi usab nga simbolo sa atoang kaluwasan diha kang Hesus. Ang nahisgutang Christmas tree giandam usab alang sa pagpahigayon sa simbang gabi. Maong bisag unsa man ang mga hagit sa kinabuhi sama sa atong gisaguba nga pandemya, siguradong malagpasan kini nato gumikan sa gugma o grasya gikan sa Ginoo. Governor Gwen Garcia nanawagan sa normal nga paglihok-lihok ka sa mga Sugbuanon. Si Chelo Valiena sa report. Alang kang Governor Gwen Garcia, dili angayang ihikaw sa mga Sugbuanon ang tradisyonal o relihiyosong kalihukan sama sa pagsaulog sa Misa de Gallo. Matod sa gobernador, makatabang kini aron hinay-hinay nga mauli ang emosyonal nga aspeto sa mga Sugbuanon. Usa sa gitumbok ni Garcia nga posibleng makaapekto sa mental health kung padayong higpitan ang mga Sugbuanon bisan sa pagtambong sa Misa de Gallo. We are being told to stay away from the ceremony and the rites that feed our inner soul. Konsultahon pa hinuon ni Garcia kung ang Regional Interagency Task Force ug ang Simbahang Katoliko sa Sugbo kabahin sa pag-usab sa curfew gikan sa alas 5 sa kadlawon ngadto na sa alas 4 sa kadlawon aron mapasayon ang oras sa Misa de Gallo. Mga protocols nga gi-establish for COVID-19, it is taking us further and further away from our humanity. Samtang gipahibaw ni Father Everett Glad Niere, team member sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus, nga gawas sa Misa de Gallo, naglaro usab sila sa parokya pagsaulog og Christmas Novena Masses. Matod niya, pamaagi kini aron mabahin ang mga manimba ug malikayan ang pagdasok sa mga tao. Plano kaming mga kaparian, nagsabot nga magmisa ngadto sa mga kabariwan apan dili sa mga kapilya ug diha sa mga dagkong lugar abi na sa mga gymnasiums. Pero mao gyapon among gipangita ang pagtugot. Sa bahin sa social distancing sa gawas sa simbahan, matod ni Niere nga abagan sila sa mga barangay ug kapulisan niini. Gunangay sa migtabang labi na sa ilang mga forces ug labi sa mga tanod nga motabang pero nakaibalo man sa ko nga ang matag simbahan karon sa sa Cebu City napi-deploy nga mga military. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Pipila ka mga lungsod sa lalawigan Sugbong adunay dagkong sapa gibahaan. Dulaan sa 2,000 ka mga pamilya sa 3 ka mga lungsod ug usa ka dakbayan ang apektado sa pagbaha. Ani ang report. Sa report nga nadawat sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, 6 ka mga barangay ang apektado sa lungsod sa Tuburan. Labing daghan sa Barangay 8 nga moabot sa 905 ka mga pamilya, 780 usab ka mga pamilya sa Poblasyon 8. 20 ka mga pamilya usab sa Barangay Manga ug laing 30 ka pamilya sa Barangay Colonia.
Samtang mukapin sa usa ka gatos ka mga panimay ang apektado sa barangay Nangka ug may pipila sa barangay Kanluod. Kapin usab sa 40 ka mga panimay sa barangay Baliwagan nga midugtong gihapon sa Kanluod apektado usab. Samtang 5 ka mga barangay sa Asturias apektado usab ang 156 ka mga pamilya. Samtang 4 usab ka mga barangay sa Dakbayan sa Danau apektado sa pagsaka sa tubig sa sapa sa may barangay Suba. Samtang gipasalig ni Cebu Governor Gwen Garcia nga abaga nila ang ilang panginahanglan. May minilyon usab nga gahin ang lalawigan alang sa flood control program nga mamahimong gamiton aron kalikayan nga dili na mahitabo pag-usab ang mga pagbaha. So that will have to be addressed when it comes to flood control. Ang river slopes ani will have to now be addressed. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyo makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa init ug mga naunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawa sa nasod nga kisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. O 23 ka adlaw na lang, Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.